in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, epekto sa bagyong Odette sa Mindanao, kipangandaman. National Bureau of Investigation miapil na sa investigasyon sa kasong pagpatay sa duha ka mag-igsuon sa Mlang, North Cotabato. Truck nga kargadog lubi na balintong. Human gilikayan ang babay nagharang sa kalsada nga giingong dunay diferensya sa pangisip o kapulisan. May pahimangno batok paggamit og lantaka karong Christmas season. Sa detalye sa ato mga balita, nangandam na ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Office sa Caraga Region sa posibleng epekto sa bagyong Odette. Nagpahigayon na sab og pre-disaster reassessment ang PDRRMO sa pagsuta sa mga lugar nga posibleng maapektuhan sa kusog nga hangin ug ulan. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Nagsugod na og dag-om. May bugnaw na ang hangin dinhi sa Caraga Region. Senyales nga naa na sa palibot sa rehiyon ang bagyong si Odette. Sa pinakabag-ong advisory sa DOST Pag-asa, kung Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, gibana-bana nga karong adlaw musulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga dunay international name nga Rai, ug kung makasulod na kini sa par pagatawgon kining Odette. Nagpagawas na og abiso ang Pag-asa sa mga posibleng kadaot nga dala ni bagyong Odette ug posibleng maapektuhan ang halos katibuk ang rehiyon sa Caraga ug Visayas. Dinhi sa Caraga, nagkaalerto na ang tanang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa tibuok nga rehiyon. Gani niadtong adlawng Domingo, nagpahigayon na og pedra o ang pre-disaster reassessment. Kagahapong adlaw, our regional disaster Risk Reduction and Management Council through the Office of Civil Defense as Director nagpahigayon og kaning pedra or the pre-disaster risk assessment sa core group including our province, and this was humbly represented by this representation. So gi-present dito ang weather update kagahapong adlaw by no less than the Pag-asa. I-present dito ang mga high-risk areas, ang mga LGUs and city within Caraga Region most likely maapektuhan sa maong tropical cyclone Odette, although naapa ni karon sa outside sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang probinsya sa Agusan del Sur ang isa sa grabe nga naapektuhan sa miaging bagyong Vicky. Karon, mas gidoble pa ang preparasyon sa paggamhanan sa pag-abot ni bagyong Odette. Mas gipakusgan pa karon sa PDRRMC Agusan del Sur ang komunikasyon o koordinasyon sa tanang mga LGUs sa probinsya, pinaagi sa SMS ug social media. So wala nato gi-discount ang mga possibilities na magkaroon ta ng mga flooding. That's why as early as yesterday gahapon, the PDRRMC through the Secretariat communicated our mga MDRRMOs, and nag-inform ta nila about the situation, and we enjoin them, we encourage them, and we requested them to, if possible, to in place lahat ng atong mga preparedness nga measures. So for now, ang atong ginabuhat, we already have a 24/7 weather monitoring by our operations and early warning division of the office. And nagkaroon ta ng information dissemination through social media. Ang panawagan ni Gomez ngadto sa katawhan. Itumano lang nato unsay mga advices sa atong Local Disaster Risk Reduction Management Council. Ang mga advices po sa atong mga kapitanes,
Kung kailangan na mag-preemptive evacuation, so preemptive evac ta, aron malikayan nato ang casualty. Adunay mga lugar sa probinsya nga dali rang mabahaan tungod kay haduol kini sa Agusan River nga mao'y catch basin sa mga tubig sa nagkadiiyang mga lungsod ug kabaranggayan. Sama na lang sa pamilyang Alvarez nga naa tapad mismo sa Hubang Bridge sa lungsod sa San Francisco. Kahibaluan nga niadtong miaging tuig ug sa susama nga bulan, dali ug paspas nga mingsaka ang tubig sa maong sapa, hinungdan nga wala gayud siya nakapangandam. Nya kaato pa kong palingki kay nagdali-dali lagi kong pamalit og kaning mga gatas, mga pagkaon sa bata kay naman mi duha ka bukanak gagmay pa. Nya pag uli na ako diri sir, grabe na kalawm ang tubig. Gisaysay ni Ginang Alvarez nga dili gayud niya malimtan ang maong panghitabo. Busa karon mas mangandam siya sa pag-abot ni Bagyong Odette. Siguro mangandam na jud ko. Una na akong buhaton, andamo na ako ang pagkaon ang kanang mga importante lang pareha ng mga medisina, mga tambal, kaon ginagmay, mga sanina. At least nga na biday mabitbit, mag-evacuate na lang para sa among safety. Samtang sa Bunawan, Agusan del Sur, nagpahigayon og clearing operation kaganina ang mga personahe sa MDRRMO Bunawan sa ubos sa tulay sa San Teodoro, Bunawan, Agusan del Sur. Gipang tanggal ang mga gapnod o debris nga nakaharang sa mismong sapa. Og sa may gatasan, Bayugan City, kita sa video nga nagkataas ang level sa tubig sa Wawa River tungod sa dugay nga pag-ulan nga nasinatian kaganinang kadlawon. Sa panahon nga adunay bagyo, dala ni ini ang kusog nga huro sa hangin ug halos walay hunong nga pag-ulan. Moresulta sa pagsaka sa mga level sa tubig sa kasapaan, labi na og taob ang dagat. Kinahanglan nga alerto ang mga residente, labi na sa mga nanimuyo duol sa sagad agian sa mga tubig baha. Maminaw sa mga bag-ong impormasyon na pinaagi sa mga balita sa TV o radyo. Andamon daan ang mga kinanglanon sama sa first aid kit, pagkaon, sanina ug uban pang gamit, labi kung doon na kita yung mga batang gagmay ug senior sa panimalay. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Sa brutal nga kamatayon sa ilang duha ka mga anak na nawagan ang magtiayong Cruz ug Lovelia Magwad kang President Rodrigo Duterte nga tabangan sila aron makabot ang hustisya sa kamatayon sa ilang anak nga sila Crizel Gwen ug Cruzil Luis. Tungod niini, nagpadala na og investigador ang opisina sa presidente aron matutukan ang kaso. Ani ang report. Nakigtagbo na ang mga investigador sa National Bureau of Investigation sa magdiayong Cruz ug Lovelia Magwad kaganihang buntag. President Duterte, help me, send me someone. Kung sino man ang pwede makahatag sa amon sang justice as soon as possible. Tungod sa hangyo sa magtiayong Magwad sa Newsline, nakaabot sa buhatan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ilang hangyo. Nakigistorya si Mr. Cruz Magwad sa usa ka abogado sa Office of the President ni adtong Domingo o kagahapon. Migawas ang kamanduan gikan sa buhatan ni Duterte nga nagbando sa NBI nga imbisigahan ang kaso. Kini gikonperma sa Newsline pinagi sa text message ni NBI 12 Regional Director King Hernandez. Matod sa text message ni Director Hernandez, I already instructed my field investigators to go on field investigation involving the Blanc killing. I am awaiting initial report from my field investigators. Og kaganina, nagsugod na sila sa ilang parallel investigation sa brutal nga kamatayon ni Crizel Gwen og ni Cruzil Luis Magwad ang NBI. Gisaysay ni Mrs. Lovelia Magwad sa Newsline nga maghimo sila og formal nga sulat sa buhatan sa NBI aron himuon ang usa ka autopsy sa mga lawas sa ilang mga anak. Sa pagbisita sa Newsline team sa Purok San Isidro Baguntapay, Mlang, North Cotabato, gisaysay kanamo sa usa ka investigador nga nanghugas pa sa iyang lawas ang suspect ug nag-ili sa iyang underwear ug pantalon sa laundry area sa pamilya Magwad human sa krimen. Ang iyang hinubuan gibutang sa plastic bag o gilabay dinhi sa irigasyon.
Swerte nga wala nakaabot sa tubig ang plastic bag ug nasangit kini sa gamayng sanga hinungdan nga nakit-an kini sa mga miyembro sa PNP ug sa SOCO ug anaa na kini karon sa ilang kustodiya. Nasayran usab sa Newsline gikan sa usa ka informante nga nangawala ang mobile phone sa mga biktima. Apan ang ilang kauban sa panimalay nga nag-inusarang survivor sa krimen nakagamit pa sa mga phone sa ilang mga anak ug duna pay natawagan bandang alas 3 sa hapon. Base sa obserbasyon sa SOCO ug sa PNP, nahitabo ang krimen bandang alas 2 sa hapon niadtong Biyernes, Disyembre 10. Kung atong basihan ng oras, crime committed approximately alas 2 sa hapon. Nakadawat si Mr. Magwad sa tawag alas 3:04 sa hapon ug daling miresponde sa ilang balay. Nakapost pa sa social media account na ngayo og tabang alas 3 sa hapon. Among giganlan og Christine ang usa ka survivor tungod kay usa kini sa polisiya sa among newsroom nga dili kami pwede mungalan sa minor de edad. Gikonsidera ng person of interest si Christine ug anaa na kini sa DSWD North Cotabato. Mukabat na sa 500,000 pesos kung tunga sa milyon na ang reward money nga nalikom alang sa tao o mga tao nga makatabang og hatag sa impormasyon aron maaresto ang nagpatay kang Crizel Gwen o Crizol Magwad nang hinaot ang magtiayong Magwad nga makatabang kita aron ilang makabot ang hustisya. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe! Mingaw na ang National Highway sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte lampas alas 10 kagabi. Apan wa damha nga dunay usa ka babaeng nag-ikis-ikis og dagan sa highway nga mao'y nahimong hinungdan sa usa ka disgrasya. Unsay nahitabo? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gilikayan sa truck nga dunay kargang 15 ka toneladang lubi kining usa ka babayi nga nag-ikis-ikis sa tunga sa National Highway sa Purok-Size, Barangay Ising, Carmen, Davao del Norte lampas alas 10 kagabi, Disyembre 13. Apan tungod sa kabugat sa iyang karga, nabalintong ang truck ug swerte nga luwas ang driver ug iyang pahinante. Apan misibat dayon ang driver. Matod ni Shirley Mutia ang nakakita sa insidente ug nakakuha sa video. Iyang videohan ang babae nga walay sapot nga nagdagan-dagan sa krasada ug dihang kalit na lang nabalintong ang truck. Nag-video ko ato nga time tapos nagsaka na siya sa island. Natingami kay nagubo na siya og kuan sa nina, yung pantay, yung short og yung panty. Nya natingala mi nagpunit siya sa iyang tsinelas. Nya ni gikan ang sakyanan tinda sa Tagum. Tapos mo pa pag video na ko kay abit ako kaila ko sa iya ha. Dili kay man ang sakyanan kay kusog mo siya dagan. Mao nang na-discuss. Nakuha na ko siya og kanang video. Gisaysay sa pahinanting si Aurelio Namok sa kapulisan nga gilikayan sa driver ang usa ka babae nga dunay problema sa pangisip nga nagdagandagan sa krasada, hinungdan nga nawad-an og balanse ang iyang sakyanan. Gila ang driver sa forward truck nga si Jeffrey Abne. Sumala ni Police Master Sergeant Emmanuel Petelia, ang traffic investigator sa Carmen nga niharang-harang sa highway, hinungdan nga gilikay sa driver ang iyang gimaneho ug natumba na hinuon kini. Kabot ako diri according sa mga witnesses na ingon na naday buang na nitabok. Nya gilikayan sa driver. O to paglikay nila na tumba na lang kuan ang truck kay para dili igo tong buang na nikalit og tabok daw. Naglawig ang truck gikan sa New Corellia paingon sa Panabo City kay deliver sa lubi sa dihang nahitabo ang insidente. Mirespondi dayon ang mga members sa Carmen Municipal Police Station, Davao del Norte Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ug Bureau of Fire Protection sa lugar. Gikinahanglan pa og payloader aron mapatindog og balik ang forward truck ug manormal ang dagan sa trapiko. Subling nagpahimangno ang otoridad sa mga motorista nga kanunay alerto ug mag-igmat labi na sa ilang paglawig sa kadalanan panahon sa kagabion aron malikay sa samang disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Lalaki nga gikonsiderang high value target dakpan human na maligya og illegal nga droga sa Davao del Sur. O Malacanang nagpagawa sa executive order paghatag og katungod sa pangulo nga i-take over ang mga problemadong electric cooperatives. Gusto
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nasikop sa drug buy-bust operation sa kapulisan sa Magsaysay, Davao del Sur ang usa ka lalaki nga gikonsidera nga number 9 high-value target sa Region 11 o 32 ka mga barangay sa Davao Oriental drug cleared na sumala sa PDEA. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Wa nakapalag ang 33 anyos nga si Raymond Di Tamay alias Raymond dihang gipusasan kini human napalitan og balor 200 pesos nga pinagandahon sa marijuana kagahapon Disyembre 13 dito sa Purok 1 Barangay Dalumay, Magsaysay, Davao del Sur. Ang suspect gikonsidera nga high value individual ug top 9 sa target list sa Regional Office 11 tungod sa pagpayuhot og illegal nga droga. Sa pagkapkap kaniya nakuha sa mga pulis ang usa ka nilikit sa newspaper nga gituwang dunay sulod nga pinaugandahon sa marijuana nga motimbang sa 2 gramos. Nakakustodiya na karon sa Magsaysay Police Station ang suspect kinsa magatubang sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang sa Davao Oriental, cleared na sa illegal drugs ang 32 ka mga sakop niini nga mga barangay. Mismong ang Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing kung asa, chairman ang Regional Director sa PDEA 11 na si Director Eileen Lubitos ang naghimo sa deklarasyon. Ang 32 ka mga barangay na himutang sa Mati City, Lupon, Gobernador Generoso ug Buston nga gipanglangkuban sa Buso, Dawan ug Tagabukid sa Mati City, Barangay Kawayanan ug Simulaw sa Buston, Barangay Anitap, Lavigan, Luzon, Magdog, Montserrat, Oregon, Poblasyon, Pundagitan, Tamban, Tandang Sora, Upper Debanban sa Gobernador Generoso, Barangay Kabadyangan, Kalapagan, Cocornon, Korporasyon, Don Mariano Marcos, Langka, Lantawan, Limbahan, Magsaysay, Mahayahay, Maragtas, New Visayas, San Isidro, San Jose, Tagbuwa ug Tagugpo sa Lupon, Davao Oriental. Ang pagpatuman sa Barangay Drug Clearing Program sa PDEA gihimo aron maundang na ang pagkatag sa illegal nga droga sa mga komunidad subay na sab sa mando sa Pangulo. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Davao del Sur. Stay safe. Nakaabot na sa opisina ni President Rodrigo Duterte nga daghang mga power distributors ang wala makatuman sa ilang misyon nga muhatag og igong supply sa kuryente sa ilang mga franchise areas. Hinungdan nga iyang gipagawas ang usa ka Executive Order number 156 niadtong Huwebes aron bantayan sa Department of Energy kinsa ang wala mituman sa ilang mga saad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dismayado na si Presidente Rodrigo Duterte sa mga taho nga daghan ang nagyangungo kay bisan insakto ang ilang bayad sa kuryente. Siga palong gihapon kini. Hinungdan nga iyang gipagawas ang Executive Order number 156 series of 2021 niadtong milabing adlaw. Ubos sa Executive Order, gimanduan sa presidente ang tanang power distributors nga hatagan og permanente ug igo nga supply sa kuryente ang mga komunidad aron mulambo kini. Kini ang gikalipay ni Davao del Norte Edwin Hubahib. Matod sa gobernador,
Dugay nang nag-antos ang katawhan sa iyang probinsya sa walay klarong supply sa kuryente gikan sa Northern Davao Electric Cooperative. Sumala ni Governor Edwin Hubahib, usa ka petisyon ang ilang gisangat sa Kongreso tumong nga mahatagan og makanunayong supply sa kuryente ang mga konsumante, sanglit kanunay makasinati og power interruption ang katawhan sa probinsya. Ni ang akong nakita nga dako kayong kadaugan sa Davao del Norte. Tungod kaya pinagi sa legislative hearing sa Congress, nakita nato nga nagmadaugon ta. O sa Senado, sigurado nga makita nato nga kini i-approve sa Senado tungod kay adunay dakong basihan ang atong gi-claim nga ang Danico Nordico karon wala gyud maghatag sa insaktong serbisyo og supply sa kuryente. Taas nga presyo og permi ang brownout. Busa mao kini ang atong gikinahanglan tungod kay essential utilities ang atong electric nga gikinahanglan nga adunay igong supply sa kuryente og barato nga balayranan. Og mao ni ang gikinahanglan dako kaayo nga gikinahanglan sa probinsya sa Davao del Norte, labi na sa Distrito 1 o sa siyudad sa Island Garden City of Samal. Gawas sa EO, anausab sa Kongreso og gani, napasar na sa ikaduhang pagbasa ang usa ka balaudnon nga mohatag og prangkisa sa Davao Light and Power Company nga mapalapdan ang ilang suplayan sa kuryente. Naghimo og petisyon ang mga residente sa Davao del Norte batok sa Nordeco. Kining atong petisyon nga gihimo laban sa Danico Nordico nga karon aduna na hearing na og duha ka bises sa Kongreso og ipasa na kini aron sa third reading og mao aron ma-forward ngadto sa Senado og mao kining gingon sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte nga ang tanang electric provider gikinahanglan nila ang supisyente nga serbisyo. Kung galing maaprubahan sa Kongreso o sa Senado ang petisyon nga ilang giduso, daghan ang mga benepisyo niini. Sanglit, nag-unang panginahanglanon sa balay ug sa komunidad ang supisyente nga supply sa kuryente. Ubos sa executive order sa presidente, gimanduan na sa Department of Energy ang tanang distribution utilities nga mosumiter og comprehensive electrification master plan alang sa kinatibukang electrification sa ilang tasa-tagsa ka mga dapit. Nang hinaot si Gobernador Hubahib nga mahatagan na og solusyon ang problema sa kuryente sa ilang probinsya kay dugay nang nag-antos ang katawhan kay kuno walay klaro ang pagpanerbisyo sa Nordeco Daneco. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagkagubot ang mga gwardya o agrarian reform beneficiary sa lungsod sa Mabini, Davao de Oro nga misangko pa sa pagpabuto og pusil. Gipamugo sa mga beneficiaryo nga ilaha ang sagi nga ilang gipang harvest. Ani ang report. Sa cellphone video, naana sa highway sa Barangay Tagnanan, Mabini, Davao de Oro, nagkayagaw ang Comprehensive Agrarian Reform Program beneficiaries o gwardya sa sagingan. Sa video, makita kining usa ka tawo nga natumba o giguyod sa mga gwardya. Hoy! Ayaw na anaaha! Madungog sa na-record nga audio ang singgit sa mga tao nga ang giguyod usa ka tigulang nga agrarian reform beneficiary. Tungod sa tensyon, nang hunong ang mga sakyanan, nang hadlok basin madamay sa kagubot. Taod-taod, nagpabuto na og pusil kining usa ka gwardya. Wala gihapon maundang ang kagubot og nagpadayon ang sininggitay sa mga tao bisan pa og naanay mga pulis. Sumala ni Raul Tansinco, ang General Manager sa Samahang Tagnanan Banana Growers Marketing Cooperative. Gibabagan sila sa mga gwardya
kay dili paharbison sa ilang saging. Atong November 21, mo to first attempt na mo nga mag-harvest me. First harvest na mo, wala ni ingon nga gitago sa publiko. Atong November 19, nagpadala ko og sulat kay Provincial Director Luna, Police Director Luna, nga requesting for police visibility. So wala mi gitago ha, copy furnish namo ang Mabini Police. Hatag pa namo ang exact time na mag-harvest me. How many times mi sa Tagbag ko cooperative nag-request, letter request sa TCBC nga mag-dialogue ta, mag-istorya ta ani, kay gusto na mi mag-operate. Nag-dialogue mi sa DAR, naatanan documented to tanan. Atong September 13, ilang gididlak, gipatay sa TCBC ang negosasyon. Kay atong August, nag-request sila sa amo og irrevocable resignation nga para daw to determine ang among kadaghanon. Ang amo nga naa ang pulis sa among pag-harvest, ilaming babagan. Kay kuno, naapay kontrata sa Uniprote. Na ako sa ako ang dokumento dire, amo silang ingnan, 2019 pa lang nag-expire ang BPPA sa Uniprote and TCBC. Aminado si Tansingko nga nagsugod ang matud pa pang-ipit-ipit sa ilaha. Dihang nadiskubrihan niya ang korupsyon sulod sa kooperatiba. Ang STB-GMC, siak nga kooperatiba nga adunay legal nga dokumento. Dili mi mahadlok. Ug di po mi gusto nga maingon nga magtago-tago nga og harvest, ipahibalo na mo sa nahingtungdan kay para walay ingon diha nga kawat. Akong saging, akong kawhaton, motong kagahapon, sa nahitabo gahapon, around 6 a.m., nag-harvest na mi, akong area. Akong area ang gi-harvest. Niduol ng ilang chairman, si Salvador Mag-Usara, ilaming ipahunong together with their full security guards. Hasta si Milchor Aguado. Iya kong ipahunong. Kung sa'y nganong imo kong pahunongon og harvest. Kaysa amo sa TCBC ni nga saging kay nakakontract ni sa Uniprote. Iyon ko, tagai ko og dokumento nga magpakita nga nakakontrata ning akong saging sa TCBC. Kay ako imong kaatubang as manager sa Samahang Tagnanan Banana Growers Marketing Cooperative, wa ko kabalo nga naa mi contract. Dili lang kini ang unang higayon nga giharangan ang grupo sa STB-GMC ug naka-record kining tanan sa police station sa Mabini. Ang gisakitan lang ni Tansingko kay sa nahitabo kagahapon sa buntag nga nagpabuto ang gwardya, wala man lay gihimo ang mga pulis. Hilabi na ang pagguyod sa mga gwardya sa senior citizen. Ang tigula nga sa 60 kapin anyos, gibit-bit sa mga gwardya, gisabay-labay, GO11, kabalo sila anak nga wala na sa ilang area of responsibility. Mufile na sab og laing kaso ang grupo nila Tansingko tungod sa nahitabo. Apan dili kini makababag kanila nga mag-harvest sa ilang saging nga gitanom sa ilang yuta isip ARBs. Gipaningkamutan sa Newsline nga makuha ang bahin sa mga gwardya o mga opisyal sa laing kooperatiba, apan napakyas kini kay gibalibaran og kinahanglan pang magsulat sa ilaha. Magdugang
og kapin 30,000 ka mga household beneficiaries sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program con 4Ps ang Department of Social and Development con DSWD Region 11. Nakita sa DSWD ang mga benepisyaryo nga angayang ayudahan sa gobyerno nga masulod sa Set 11-A sa listahan nga uyamot nga mga residente. Ang registration sa mga bagong benepisyaryo na subay sa National Advisory Committee Resolution No. 43 nga nahimong pulisiya nga nagtugot sa padayong pag-usab og mga benepisyaryo. Moagi pa og validation ang mga bagong household beneficiaries. Sa Pilipinas, aduna nay 425,063 ka mga households nga potential nga beneficiaryo sa programa ubos sa Set 11-A. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program con 4Ps usa ka programa sa gobyerno nga naghatag og conditional cash assistance sa mga uyamot nga pamilya aron masustentuhan ang ilang panginahanglanon sa pamilya o edukasyon sa mga bata nga nag-edad hangtod 18 anyos. Nagpahimangno karon ang kapulisan hilabi na sa mga batan-on nga likayan ang paggamit og lantaka og mga gibawal nga klase sa pabuto karong Christmas season tungod kay maghatag kinig peligro. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nalingaw samtang gapabuto og lantaka ang managhigala og managsilingang sila alias Lupe og kauban ining duha ka mga minor de edad sa compound sa ilang balay sa Poblasyon 2, Bansalan, Davao del Sur nga akong naabdan. Gamit nila ang mga gisumpay-sumpay nga latas sa sardinas o PVC type nga gibutangan og dekuryente nga triggering device gikan sa lighter og denatured alcohol. Lingaw man, isa sa pabuto nga kuan katong baligya, mas safe ni sa atong kuan, ginabaligya. Apan, matod sa kapulisan, ang lantaka o buga nga ginahimong alternatibo nga pabuto sa pagsugat sa Pasko o bagong tuig sa mga batanon sama nila alias Lupe, gawas nga delikado kanila makapirwisyo sab sa mga silingan. Alang sa itong mga katawhan, mahuwa din yung paggamit nato ng buga or kining lantaka na ginatawag nila. Eh kini siya sa ato lang matikdan nga kusog kayo iyahang buto. So kana lang siya daan sa kakusog siyang buto, so makaalarma sa mga tao. Una nang gikampanya sa mga bumbero nga usas mga pamaagis sa paglikay sa sunog karong Christmas holiday ang paglikay sab sa paggamit og mga pabuto. Apan, tungod lagi kay naanda na nato mga Pilipino ang pagsaba-saba sa Pasko ug bagong tuig sama sa tinuuhan sa mga Chinese nga pang-abog kini og malas ug pag-abli sa swerte. Pahimangno sa mga otoridad mas luwas gamitong mga alternatibo nga pagsaba-saba ang kaldero og luwag ug mga lata nga bating-tingon gamit ang sensilyo o kutsara. Lakip sa mga ginabawal nga pabuto sa Department of Interior and Local Government o DILG ang watusi, pikulo, papap, 5-star, plapla ug buga kun lantaka. Pipila ka adlaw na lang sa ulugon na nato ang Pasko ug sugato na ang bagong tuig ug hinaot nga mamahimo kining malipayon, mabulukon ug luwas kauban sa matag miyembro sa atong pamilya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisita ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 11 days more to go! Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!